Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixi Vlog. So karong adlaw guys, di anas liksi sa bye. Diya magkuan mi guys, magutan mi. Maglawoy, nang sa mga cellphone. Lubat mo ba? Naluwat. Maglawoy mi guys, agawag kuan guys, tanawan ng jog patula guys na. Ning kuan na ning busot na. Kay sanay? Ningubo na kay karaan na. Diya dahang taga tabang assistant na. Diya dapat taong dia. Diya batong maglawoy mi kay arong healthy ang atong kalawasan. Di ni ako. Dia dapat taong dia. O taong kanang okra. Kamao day kabe tabangan ko nimo bay? Wow, very good. Kay magkuha sa kugkot silyo ha. Ikaw siya mag-istura-istura diha. Salamat ninyong tanan, guys. Kanisa? Ano ba yung sanina? Law-law naman yung kinang igikos na gikon. Kamay na. Diyan sa natin unahan na ni be. Imo nang kamong gabi. Gabi isa-isa kasi ni sa hawan ah. Unahan ni nahang tawang. Isa-isa di ay. Isig, murag dagat ng tao nga. Kaya na may nagsigregate man ah. Nagsigregate ang tumoy. Are kuskuan. Batong ko mag-una. Kaya maayo ni. Yung nag-sinipirigit mo ma. Sigregate pod. May reklamo kay ha? Okay. Ganang pagpangharos ni mo? Ora, Signay od biha? lawa, may odin pag lawa. Lawa ko no be, lawa. Kaya kaglawa be? Ano man na ma? Lawa ba? Di ma. Lawa ka ila. Sabi, happy ka na tus. Hag na og pilar be, birthdayhan man ka. Oo. Birthday dahil ni Lola Betty gahapon. Belated happy birthday. Happy birthday na labiti. Yeah. Pa ko gagrit mo. Dadto ni na si just kuan guys. Pilar gikuha katong kamis mayo kay nag-withdraw man mi. Adyang gilahos kay nag-vlog pud Miss Mayo. Lami mong kaligo dito Miss Mayas ning diretso. Diya ko maslik sila ka experience dito mo na ang giuban. Natawag bugod at tuma. Ito si just tricycle. Pag mata pa pagkita swimming pool ang nakalurat sa mata oy. Bali-balitok dito. Isang nasip ko lang sa yan. Kuan, ano bang nan kuan ra nang masahiro. Hani mo nanay. Natas man ko lang kami sa lugar. Nesquik. Natas sila. Nay, inis ko sila, Nay. Nisa manis ko. Namis ko. Manis ko rin ang multi. Di sila. Kisay sila. Kamu ma. Nisko. Nisko kuno tayor. Niskos banig. Hindi na magdisko-disko rong panahon na kay uso nagtulis. Uso nagdisgrasya. Ito mo na-discuss yan mo. Mag-amping na. Abtan ka nagsiyam-siyam bi. At least makahibaw siya. Hindi sa buluhaton na ning pagharo sa mga utan. Ganaw. Uy, sige na maglawoy na ni ka nang gidabos na utan ha. Sige na kay isang oras na. Pas mo na katong bitok. Nja, be, na happy ka gihimo ni mamila ni mo. Happy. Sa may diyang kuha ni mo, surprise. Ganang bante. Lo. Sanggalat. Na guys, gani. Guys, regalo. Kit, ano mo na unja. Unsa pa man, be? Barbie. Na African, makinang Kanang kanang pugong ma. Haman, ron, ulay ko kita. Pugong. Mama ko kita. Pink pod. Pink ma. Happy ta ka mag-school, be. Excited na ka mag-school, be? Oo. Hello, excited na cross-lexi mo school. Pa-enroll na ka na, be, kaya nagpakuha na ko in SO. Si Mami Kurami ang gipakuha. Asa ko mo school? School lama. Nalas pitlong kam. Asa mo mong gusto ng eskwela? Kapit yung tama. Lagi. Si Ma'am Cheryl, imuhang ma'am.
Preschool na ni siya, preschool. Di na di ay mamnura. Natakdan magkang mamitiri, be. Di. Di, tabag ang po ni mamitiri, biha nga. Ma-okay na si mamitiri siyang sakit, ha? Oo, siya. Kaya luoy si mamitiri, be. Dagay tambal di pang inom. Kay, Diga, katong si mamitiri nagbantay ni mo, napasaway po ka. oo. Bantugra. Nagpasaway mo. Pasaway mo ka. Kunong ilabtag ijang headset. Ayaw anak be kay bad man na. Luwi mas mamitiri. Bawal si mamitiri mas stress kay na si day sakit. Ha? Kikaitan man kung mamitiri ma. Kay Kay, nagbinad siguro ka. wa, ma. Unsang anong gikaiktan man? Kay, singkitan man ko ma. Kay imong gilagnot ang headset, may gisinggitan ka. Napungga mo kunog headset. Bawal na mag-away-away ni Mami Tiri bi kay naisakit si Mami Tiri. Bawal si mas stress biha. Mag-TikTok ra mo arong mahappy si Mami Tiri. Kung makauli na kay taman sila tagbilaran. Kapit ako mau mas batong di. Ikaw, pa kay katungas kaunggay. Wa pa man ho. Grabe kinding liksida gikag pilar. Kay gimuan masisi silang mamilaukan. Kindi bitaw gipormag cake. Diyan ay Barbie sa ibabaw. Para sa Unas Manila ang ilang buhat na ilang pong birthdayhan. Ya. Hindi sa istorya si mong magpapabi. Kay taway mo ma. Wa, ma. Nag-vlog mo ma. Naglablab mo? Hindi. Nagakos mo. Gakas mo? Oo. Madyo. Waiting tingog ma. May tingog-tingog. Oo. Ano may tingog na amang mo? Oo, nangaamang mama. O kung may tingog-tingog na yun ang amang mo? Di sa mama mo nagtingog-tingog eh. At pala mo. Nga nagtingog-tingog. Kailangan mo na. Nakinaktok rami mo. Na Wa ko sila lingaw, nagginagtagrak mo sila. Katawas nanay. Wa may TV mo. Ha? May TV mo. Silipon day. Lubat man. Na may kurente na sa pilar. Wa na may. Kita kang bibisaya ka. Gawapon binom. Nagduwa mo no. Sit out ka bibisaya. Sit out, baby saya. Pisga. Sit out, baby saya. Hey, boss out. Sit out. Shout out. Easy. Take out ni. Bibi Sahaya. Ang gihumula og tubig guys kay magpadjot man ang taong humuwag tubig, di ba nay? Humulan din sa tubig. Namumuhan mama. Namumuhan mama. Aron di mapadjot. Ang giputo nag iko kay nay pasulabing milas od. Gunahan na patong garden dito. Wa na ko kita sa taon mo. Mao bitaw ni. Kung utanan kaya rong makahigop tag sabaw. Mo nag-ato mo? Sinanay po ta nagmabalik ato. Nay mo nag-ato, nay. Yes. Madagang okra ng dabos. Napayutan mo. Yaks! Od. Yak. Dapay okra guys dia. Pud. Dapay ganas. Apilan pud ganas dia. Marinjil. Guntingan sila mo. Ano may guntingan? Kaya ganas mo. Yan yung ano ni kay Lawoy yun naman eh. Gahiyon na ning isa.
Ay, baliktad dari. Lami ni mo ni pang vitamin sa among kalawasan. Mga gulay fresh from the garden. Yan na. Basta magpili tanong na ani. Mabunot ka ma. Magpabunong sa gipon. Human ako sa trabaho kay mga hoy pa ko be. Uban ko ma. Di pwede kaya nagang lamok. May jacket na ma. Dagang lamok ko sa pagdingin. Ni arba dyan yung okra guys. Ito na guys suka nga hanghang. Mo ni favorite ni Kia kaning okra. Ikaw bili ka okra binom. Kang ka di. Ano man? Kuan man ma. Dus man. Hapdos ka diha. Hapdos ko ng okra guys. Ano ganyan hapdos bi? Ano yung guni? Di ko mo sa ano. Lamit ma. No. Ano na yung kanon? Kamukay. Very good. Kaya na punta spatula guys. Wala ma. Sinatuluhan na. Hawak mo nila. May magbo naman. Sawa pa ni na dugnas. Tag-as pa ni siya. Diba guys, kita man mo sa katong sige pa kong harvest. Hindi ka kaya na kasulabian naman. Muna. Nang ana. Nangaringking nas kamagbo. Nangaringking. Namagbo na ba Ma. guys? Ubanog. Sus, ginoo, ara mo pa pag humano dyan isa ka istik sa kamugay. Na, sige, kumatihi. Maabot kong ugma ma. Maadyo kay mo ka. Maabot kag ugma. Nag-work ko, be. Gimingaw ka na, be. No. Gusto ka mag-work ko. Petro, Di na ma. Di na ma. di na gato. Kaya eskwela naman ka. Di pagtaron na, kaya dalian na ako. Mo, kalaki diha. Maika. May datin po na lamisa mo. Sige, oy! Aglamisa ang gapin ni mo, Ate Bidalos. Shout out de Ate Bidalos. Kanang dadun ba kuno sa eskwelahan, lagi mong lamisang gipalit katong frozen. Di oy, di mo agama ramang kabi. Wa tawag kita kalibutan. Bawal na dad is eskwelahan kay nananggoy lamisa og nikura na sa eskwelahan di. Di na kakinahanglan magdaog lamisa bagra. Magdapog Lapis. ba? Papel, nga na. Magdapog ka ng bawon ma. Magdapog bawon, basig bawon ra pa mo eskwelahan ha. Dakurungan kasi ka na ha. Nandiyan ma? Sigbawon ra pa mo eskwelahan. Di, Ha? bawon og eskwela. Bawon. Ito alagi. Bawon ko no. Gasan sa rin patula Am guys. na am Kuya, be. na. Nga. Haman. Bigi po na. Guys, pwede mo down guys. Dala guys. Isi mo magsamaw. Hanang laugasan patula. Hanang nag-slicen. Slicen na nina guys. Tulo din siya kaya na may isa nakuha ni nanay. Mukhaon po tunog irin mo. O Utad ko mo ba? Pipilit ko mo nito mo. gra si Angel. Ano, di na mapipin mo ma? Patula. Sige. Ula. Right. Nag-uwan na po dari guys. Naman siguro yung bagyo. Sige mag-uwan. Ngit ag uwan. Kalangitan. Ho, Magpaadyo sa kusang naong kay karabig bugas ang naghana. Kasi nga, daga na po ko pa doon kay August naman po, hapit. ito nila ka ma. Madaga. Ito walang madag ka ma. Dugon ba, dugon. Aw, aw, aw. Aw, kalagi. Siya. Awa naman ka. Okay guys, mana agpatula. Mudya. Dali arang patula mo. Dara. Ari na po ko sa kuan. Panakot mo. Kuha ko. Sibuyas. Sibuyas dahonan dito sa garden. Amay ko, Mumbai. Lami ang putong na dahon ay. Naot-ot tagang sibuyas guys. Kaya na, kunsa kaya nag... Kaya batasang nguha na to man mananghid. Di panglarot pa gajud guys. Panglarot pa jud. Okay raman tagsipakan. Di raman larot tong tanan. Iganit pa
kinababuan. Yung pamatasan niya kagid. Hindi naman nanghid. Kaya hatag man tag mananghid. Kaya isulabian. Panaglarot kagid tibuok punuan. Nanay uwan. Nanay uwan di. Ikaw na nag-ibaw. Ako na ko na. Tama. Surrender na lagi. Ihaw man ko. Okay na tubig. Okay guys, anang gilunod na nakaagpanakat guys. Ang isunod ng batong kay mamali lugay mahalata. Ang taga video is Lexi Ann. Thank you baby love. Maazo ba na ba kay basig mga libat ang tan oras na biya? Pero nga gid video ba. Okay guys, danahan nalunod na ag taong aw batong guys. Kari na pang taong og okra dia. Taong og okra. Aroma ni udto na meron. Ay lami adyan ni na kumot na. Lami sig na itangad kay mahumot. Ay siya guys. Di sa ko makapasulabi kuha sa sibuyas dahonan kay nag-uwan. Yara guys, nagbukaw-bukaw na dyan ilunod din ng patula. Wa na sliksian mo suga kag video kay tuan ko Sulabis TV. Patula na siya. Ilunod ng patula guys. Dyan kumanda na ag kamunggay na para maniud to nami. Okay guys, nahuman na guys na nagkamunggay na natanan kompleto na. Okay na pag kanang nailasa mga maniud to mi. Maniud to data ninyo guys. Maniud to ta guys. Eat ka gulay ha. Tara guys, naluto nagkamungutan. Nag-vlog pa tayo. Dahil na tayo, maniud to na tayo. Dara pa guys, alami kadyo. Sinugbang isda. Tapos na tayo nakagawa si Dahang longga. Eat na bila. Very good man is baby. Mo eat man ni gulay. No? Maniud to dito ninyong tanan guys. Dianas na tayo. Maniud to sa mi guys la. Kaya nabuga aso-aso pa rin utan. Paas baka. Sa tay? Aso-aso kuhan, paas baka. Paas baka kuno be? Paas baka na be? Be paas baka na be? Di kuno yung slik si tay. Ay, wala na siyan. Ang sa itong ipagasang tatay be? Tagiro. Minsa? Tagiro. Ay tagiro. Binuhangan kay tatay be? Pagasang tatay tagiro? O itlog sa ero? Tagiro. Dito maniud to sa tanin jo guys. Okay guys, naman nagpaniud to. Nahuman na paniud to guys. Diyan na mis kwarto. Kaya dyan ko nang ipakita. Rin dyan regalo si dyan mamila. Gahapon to. Gibertihan man siya dito sa pilar. Aman be? Hindi guys, sarang nagharang na. Rambon-rambon na ni siya. Rambon na. Muna dyan gikalipayan. Nga sa ibabaw sa kindi, gibutang re. Barbie. Dagan guys na, halo-halo. May chocolate, may kuan. Pero ang ngipon, di magpasulabi ha. Ang ngipon dyan. Daday po kuan guys, tali sa buhok. Diapil dyan. Dapoy, sanggalat. 7 kabuok. Na, munsa makasaghatag dani be? Kasi naghatag dani? Mamila. Munsa man ka? Salamat sa pantin ako og sa og chocolate og sa pagong mamila. Da guys, sanggalat, niliksian. Daghan na kay sanggalat be. Na. Nice ra ba kay bisong unsay color? Na. Di na pay sanggalat nga naay murag naay kindi og lollipop. Na guys na. Ganahan ko sa color. Happy ka be. Salamat mamila o papa. Salamat Lord Lodo Pablo. Nja guys. Mara ni among vlog durong adlaw guys. Daghan kajong salamat sa inyong way sawang pagtanaw sa mga channel, sa mga video. Daghan kajong salamat ninyo guys. God bless natong tanan. Ug amping mo kanunay ug asaman mo karon. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye. Love you ninyong tanan. I love you, Mijong Talan.